silipon guys ang Bulinaw Country. Gitawag na sila Bulinaw Country guys kay anhin mo makita nga magtapok ang mga tao ani kay mangambit og bulinaw. Atong sutaon guys kung giun sa pagkuha ang bulinaw sa mga tao nga nagpuya ning lupita. Kay kasagaran jud ilang mga kuan ani guys, pamulinaw jud. Magtapok po ning mamulinaw, magtapok po tong mamalangrihay. At klase-klase po sa ning mga mananagat guys. Pero ani yung dapita gitawag yung Bulinaw Country. Ani magkabo, ani mag-jab-jab. Dahang paagis pagkos bulinaw nila guys kung unsaon na atong tan-awon kung makakita pa bata aning bulinaw pagkakaron. Nautuhan kog mata guys. Murag mapakis tingali ko sa kong tuyo karon pagpakita ninyo. Kay pag-abot na ko guys nagtagbo na may mga manabuay daghan na magbulinaw na danila. Diya ang tan-aw pod ani. Wa na may ga jab-jab. Kasagaran ga nay ga ukit guys pero murag dunggo na tanan ba. Mapakis matay ko ano yung pagpakita ninyo sa pagkuha og bulinaw. Murag sa unahan guys dunay gatapok unsa kanang gitapukan guys atong sutaon og unsa na. Basi makakuha pa ta sa atong gustong tinguhaon. Moadto ta atong dapita guys. Aniya na ta guys. Daghan day kuha ang jab-jab guys oh. Makita gyud nato guys atong duha ka mata guys nga ubay-ubay jud niya nga bulinaw. Alam kay kung makakuha ta sa punuan guys kay pagtakos ani butangan pa pug ipatong. Anawa guys. Nining dapita guys kung muambit ka kinaltics. Kasagaran ani mga labasira guys, mga babae. Kasagaran sa mga nanay labi na ang katong mga single mother pananglit mabuhi gyud ani guys kung mangambit yan aning mga bulinaw kay tanaw guys daghag pa kape na nindot yung kung punuan jud ka mo kumpra. Kani siya guys murag naawahin na ang uban ani nahuman nagpamaligya kini siya murag dalas jud gi timing pag yung giswertian jud ko guys nga naa jud usa pa ka tawo nga ako jung makita aron makapakita po ko niyo guys kung unsa jud ning dapita nga gitawag jud og Bulinaw Country. Nagalain-laing tawo ani guys mananabo. Maglabasira, mangambitay, mamaunay. Mao lagi kung mananagat, daghan lagi pud manghingi. Mao nang kini siya guys, manghatag yun ni siya guys na manghatag ni siya ang mga libor. Kining tawhana guys ug mao jud ni makakuha daghan jung malipay ani kay di ginidawan. Halos yun nakadatanan guys.
Pagkakaroon guys kung adlaw job pero kung magabi guys usahay na aduna po ni kabo. Medyo kalikayan ani na adyo kabo ani. Pero ato lang jud pag ani nato guys dili kabo. Job ang ilang gigamit. Nakita na ko guys ang ako ang labaw sa tanod guys si Chip Dennis. Ang gipangutana guys kung doon na ba siya isda or bulinaw. Nga okay ra kuno siya guys. Padayon gihapon ang pagtakos ni Brad Budon. Siya may gijackpot pa ron guys. Wa dyan nagmahay, puro dyan nakadala. Nahinumdum mo ato mga babae guys nga nangambit dito sa may baybay. Mauna ni sila guys, ilan ang i-display daplin sa karsada. Buntag pang sayo guys para ang biyahe ay kung lumalabay ning maong highway guys, makita sa ilang isda mo palit gyud. Mo to sila nga paspas jud ang ilahang pagpangumpra. Kay aron sayo pod mahalin ang ilang isda. Tanang asawa ni guys halos ni ana aning daplin sa karsada. Murag dali ra po ni guys pag pilara ka oras ani wa dadyon ni. Kay arang inita man ani buntag pa maning sayo minteras dili pa kaayo init ni apa sila istambay ani. Pero init na gani guys mag house to house na ni sila. Ngita na sila mga buyer guys, suroy na sila sud sa mga kabayan. Shout out di ay guys sa mga labasira. Sa sigulang na sa kong mailhan guys, ni Gaujina ni Furly, ni Gaukadja, Gaululit, og ni Gauchiri. Daghan pa mga labasira ani guys, wa na ko makatimaan og kinsa ilang nga ngalan. Pero mayon ko nila guys nga shout out. Og mula ba gyud tani sa buwangan guys, mao ni ang buwangan sa amo ang dapit sa lungsod sa Valencia guys. Kinsa to hilig mamuwang ay buwangan na mo ari. Matud pa sa uban guys, simbahan sa matag Domingo. Kung gusto gana manimba ni dapita guys, okay ra. Bitaw guys, for komedya ra to guys.
Dinhi guys akong tapuson gani akong video so ako mag-ingon. Bye-bye.